Unsa may topic na to ron? Katugod? Ay, katumaring? Wala di ay kakabalo maring? Naunsa? Nabuntis na? Kamusta nakahato si Maring ba? Pila nakaadlaw, gimingaw na ko ato. Adtuon ako, be. Maring! Ayo! Uy, Maring! Ikaw di ay na! Kamusta man? Uy, Maring! Ako chika ni mo ba? Unsa mo di ay na? Ay sabi, palingkura sa ube. Sige, Maring! Sulod! Nakalaag malagik, Maring. Gilaag ka kay gimingaw ko nimo. Aw, abe naku baningil ka. Di man ba kalimti na to oy. Pas ispas. Bantay maningil ka ha. Di lagi gilaag lang tika. Maring baya tika no. Siyempre mingawon jud ko. Kusad ni mingaw ko sa ato ang mga chika. Gani Maring no. Unsa may topic na to ron? Kuan Maring ba? Katugod? Kinsa katuba? Kato, basig kinsaray uyaba. Ay, kato Maring. Ngano di ay Maring? Wala di ay kakabalo Maring. Naunsa? Nabuntis na? Hala? Sure Maring ay? Lagi? Dili man hinuon mo to oh. Kabalong marites ta dire. Hala ka oy, ikaw na jud Maring. Alangits, mulaag ba ko dire? Ugway dala. Grabe ka Maring. Dili jud ka basta-basta ba? Da Maring, ikaw pud baya. Ito Maring, asa naman siya karon? Tuwa siyang laki. Asa ato na laki? Katong murag ikaw mat iyang naong ba? Oh, katong gamayon nagputian. Ah, asay puti ato. Lagumon man to. Lapad og ilong. Hala, lahi na pud di ay mao gani no. Naingon na og anay. Basig kinsa ray burako. Na, mauron dili magsilbig og isa. Gani mare, stick to one. Irada ba? Liba pug kaayo oy. Diretso na pod. Way minor. Kabaro ka mare. Ang babae na bigao. Rampur na tanan. Way pilion. Mao jud